Time check, 8:12 na sa gabi. Delta 7, Delta 7. I'm out of gas, I'm out of gas. Cover me, cover me. Putik kamay ninyong tanan mga boss no. Karong adlaw magluto ta. Pero dili lang ako ang mukaon na niha. Kundi kadto mga tao nga nagbakwit tungod sa baha diri sa mua. Okay naman unta ni siya. Kaso kulang mi og kawa og kaldero nga dagko ba. Aron ng pagluto dili madugay og maisara. Ug sa walay pagduha-duha mo pasin na ta aron masugdan na. So atong paliton karon kawa nga dako og kaldero nga dako. Pero bago ta mo palit mangutan na sa ta sa tong mga higala basig makapahiram sila. Hey. Nakay kaldero nga dako kayo. Kawa, wala po kay kawa nga daw kayo. Ah, sige, sige. Magluto ro gud mi. Diri sa mete. Aw unya kay wala man mo diretso na lang ta sa mall para sure. Ug diri na nako nakita akong gipangita. Nasa libaligya nga dako nga kawa ug dako nga kaldero. Ihatag dayon na to ni sa ilang mga staff para ma-check nila kung nabay depekto kay basig magluto tagkan uno nya mga yabo. Wala buslat. Katanawon pa. Grabe mo mata-mata ilang mga staff dari agi double check katulo. Unya masukol mo ngunana. Aw kay okay man ang pag-inspeksyon bayaran dayon na to na matik wala na daghang atik. Ah, gini dire. Pag human diri sa sulod, diretso din ta sa gawas. Kay next target baya nato bugas. Pero sa bugas nga gipalit nato, tunga na lang sa sako. Kaya na naman tay bugas daan dito. Pag panagana lang niya to, basig makulangan ta ba. May nang sigurado. Basic lang. Basic pay nalitok sa amaw o kaklaro ang naglisod na. Siguro tawag trapal no. Automatic. Ay, paano na mga PC nagalo na na ito. Nindot man jud itong naitrapal para dili maulanan ba. Lami ba kanilang giluto nga humba, bihon, ug crispy chicken nga giprito. Salamat mo dahil sa mga cook na mo, no? Nga walay lain kundi si Ma'am Riza and family. Ate ni Hana nga napuno na sa aso. Ug sa tanang tao nga nagpaluyo aning gibuhat na mo karong adlaw. Daghang salamat sa inyo ha. Anyway, samtang galuto sila naman jud nay maluto. Ug ang naluto, gipak na namo guna-una diri kauban din ako si Paploy ug iyang uyab. Ang nakanindot lang aning Paploy kay paspas kay galawan. Dili lang jud siya kumpiyansaan. Kay mukalit ra ba ni siya dagan pag makuratan. so kung makita niyo ng green niya si Lupin, mo ni siya ang pork. Ug ang na dito yellow, mo to siya ang chicken and bihon. Siyempre ilalahi jud na to. Nakanabay di mo kaon og pork pero mo kaon chicken. Kaon na niya ko oh. Ito ang ano ha, pork ha, tandaan natin to, pork. And pork at saka chicken. Hindi lunchbox. Styro yan, styro. Hindi. Dinner box na yan. Dinner box na yan. Pack lunch. Pack dinner. Wala ako na. Sa joke to, sila kapatid. Isa to. Katawan na lang galing. Grabe ka nonsense tawhana mo. Ano na resulta sa one day preparation ba? But anyway, wala antay pakialaman na mo. Trabaho na lang ta dire. Gabiin na imbis paniud to na. Panihapo naman eh. Unya, bago tamang lakaw. Ato sa nimpakapinan og sayaw-sayaw. Go. Bugat na. Sana, ganina rin siksikat sa ko. Ganina rin siksikat sa ko. Para bongo nga. Abs. Hawata. Pwede ka nabigay. Samo kayo. Time check, alas 8:11. Binabaybay pa rin. Time check, 8:12 na sa gabi. Binabaybay pa rin natin tong daan kasi hindi namin makita kung saan kami patutungo. Baha doon, baha dito. Talagang nahihirapan. Dalawang beses na yan! Patay. Lalom, ito lalom. O lalom. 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 Marke. Lalom dito. Lalom, Marky. Timing ba jud kayo kanay mga bata ni duol sa tuwa? Kaya tuaning mas maklaro kung ang baha ba sa unahan, hasta ba yung laluma? Unya kay laluman di ay watay mabuhat, mabalik ta. Kailangan nating mag-change location. Hindi tayo mapapasubo doon kasi may mga kasabay tayong lowered na sasakyan. Hindi natin pwedeng isugal ang kaligtasan ng ating mamamayan.
Tama. Delta 7, change location. Pwede ka na mag-proc leader. Ug taod-taod niabot ng juta sa lugar nga ato ang adtuan. Ug wala damhan na tingala sila nga ni kalit ra mig abot sa ilahang atubangan. Pero nga mong gikaproblemahan kung kaigo ba mong gidala nga pagkaon para sa ilahang tanan. Kaya wala ko nagkamali, amo lang nabuhat ni Mr. Lemes nasa 1,000 plus packs. Unya kung 2,000 ni sila tanan dere ay impas me. Hastang ulawa. Pero bahala na. Tanawon na lang nato kung handod asa tama na mong gipangdala. Ang importante kinasing-kasing ni among paghatag nila diri. Sumoto after mahapsay ang tanan nagsugod na mig panghatag. Sa mga nangutana sa misunod mo adto, sorry pero di jud mo makabalo kay sekreto ra na sa mo ang grupo. Ug gusto lang pud nako klaruhon nga wala mi nangayog donation sa ubang tao aron mabuhat ni nga programa. Mauna kung naay mga mangayog donations ninyo gamit among pangalan dili na kami. Kay sariling kwarta namo ang gigamit dere. Maong pasensya na kung dili nga nakabungga among nahatag sa inyo ha. Saon taman kay ni pamampud among makaya. Ug sa ubang tao nga grabe ka apektado aning sitwasyon na nga halos mawala na og pag-asa. Mga boss salig lang, gikan na pud ko dira. Everything happens for a reason. Makabangon ra lagi gihapon ta. Delta 7. I'm out of gas. Cover me. Negative K, nothing. Roger.